Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malasam kani. Karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni San Alfonso Maria de Liguri, usa ka obispo ug doktor sa simbahan. Maigsoon maginulso kita sa atong mga sala aron maandam kita ning pagsaulog ning Santos na Misa. Nagkasala kanimo o nakalabas sa imo kaayo Kaloyan ni kita sa Dios na mga gahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadto kay ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kanunay ikaw nga nagpabarog dinhi sa imong simbahan ug bag-ong mga panag-ingnan sa mga bertud. Itugod nga diha sa pagkamakugiho ni San Alfonso Maria alang sa kaluwasan sa mga tao, makasunod kami sa iyang mga lakang aron makadangat usab kami sa pag-ambit sa iyang mga ganti diha sa langit. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Levitico. Ang Ginoo miingon kang Moises, mao kini ang mga adlaw nga gipili sa Ginoo aron sa ulugon ninyo ang mga adlaw alang sa balaang panagtigom sumala sa gisugo sa Ginoo. Ang ikanapulog upat ka adlaw sa unang bulan mao ang pangilin sa pagsaylo. Og ang ikanapulog lima ka adlaw sa mao gihapong bulan mao ang pangilin sa pan nga walay patubo. Sulod sa pito ka adlaw kinahanglan nga ang kanon ninyo mao ang pan nga walay patubo. Himuan ninyo ang balaang panagtigom sa unang adlaw. Ayaw kamo pagtrabaho bisag unsa. Matag adlaw, sulod sa pito ka adlaw, maghalad kamo og halad nga sunugon alang sa Ginoo. Ang ikapitong adlaw mao ang adlaw sa balaang panagtigom. Busa, ayaw kamo pagtrabaho bisan unsa. Ang Ginoo miingon na usab kang Moises, sultihi ang mga Israelita, inig-abot ninyo sa yuta nga ihatag ko kaninyo og makaani na kamo sa abot niini. Dada sa pari ang usa ka bangan nga uhay sa inyong unang abot
og iwarawaran niya kini sa atubangan sa Ginoo aron kahimutan kamo sa Ginoo. Buhaton kini sa pari sa pagkasunod adlaw tapos sa adlaw nga ipapahulay. Gikan sa adlaw nga maoy pagdala ninyo sa binagang uhay nga halad nga gibayaw. Ang adlaw sunod sa adlaw nga igpapahulay, mag-ihap kamog 7 ka semana. Ang adlaw human matapos ang ikapitong semana, mao ang ika-15 ka adlaw og niining adlawa ihalad ninyo ang bagong halad nga kalanon ngadto sa Ginoo. Ang ika-10 adlaw niining bulana nga mao ang ikapitong bulan, mao ang adlaw sa pagpapas sa sala og panahon kini nga himuon ninyo ang balaang panagtigom. Pagpuasa kamo o paghalad kamog halad nga sunugon alang sa Ginoo. Sultihi ang mga Israelita. Ang ika-15 kaadlaw niining ikapitong bulan mao ang pangilin sa mga balong-balong pahinungod sa Ginoo. Mulungtad kinig 7 ka adlaw. Sa unang adlaw, himuan ninyo ang usa ka balaang panagtigom ug ayaw kamo pagtrabaho bisag unsa. Sulod sa 7 ka adlaw, paghalad kamo og mga halad nga sunugon alang sa Ginoo ug sa ika-8 adlaw paghimo kamo balaang panagtigom ug paghalad kamog mga halad nga sunugon alang sa Ginoo. Sanglit balaan man kini nga panagtigom, ayaw kamo pagtrabaho bisag unsa. Mao kini ang mga pangilin nga gitagal sa Ginoo o kinahanglan imantala ninyo nga maoy mga panahon sa balaang panagtigom o sa paghalad ngadto sa Ginoo o mga halad nga sunugon, mga halad nga mananap, mga halad nga kalanon, mga halad sa ilimnon o uban pang mga halad ang matag-usan niini ihalad sa gitagal nga adlaw niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiti nga malipayon ang Diyos nga atong hinabang. Awiti nga malipayon ang Diyos na atong hinabang. Paguni kamo o patinguga ang piyang-piyang, ang mananoy nga alpa ug ang lira, patingugang trompeta sa bagong buwan, sa takdol sa atong solemne nga piyesta. Awiting nga malipayon ang Diyos na atong hinabang. Kay maoy usa ka balaod sa Israel, usa ka kasuguan sa Dios ni Jacob, nga naghimo nini nga usa ka balaod alang kang Jose. Ang iyahang pagulang gikan sa yuta sa Ehipto. Awiting nga malipayon ang Diyos na atong hinabang. Nga walay laing Diyos diha kaninyo, ni magsimba kamo
sa bisan unsang langyaw nga Dios. Ako ang Ginoo, mao ang inyong Dios, nga nagunakan ninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Tingali tayo ng Diyos na ating hinapan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Patay ko ng Diyos. Hallelujah. Patay ko ng Diyos. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasakri. Pagbasa gikan sa santos na ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ka, O Ginoo. Si Jesus mipauli sa lungsod sa iyang gipuy-an, nagtudlo siya ngadto sa ilang sinagoga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana, nangutana sila. Ug unsang may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro, dili ba siya mao ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon, sila si Santiago, Jose, si Simon ug si Judas? Dili ba niya man magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babayi? Diin man kaniya kuhaa kining tanan. Tungod nini gisalikway nila siya. Ug mingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin, gawas sa lungsod nga iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mohimog daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, O Kristo. Mayong buntag natong tanan. Sa atong Ebanghelyo atong nadungog ang usa sa mga permi natong madungog na walay ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawas sa lungsod na iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay, no? Na kani maigsuuna kung atong pamalandungan ug ang usa sa mga mensahe sa ebanghelyo dili lang kini a sort of a simple story of rejection, nagisalikway lang, kung dili kung palawman kini usahay nagsalamin kini ug nagpakita sa ato ang ingon natong rejection of God, no, ang pagsilikway sa nato sa Ginoo kay tungod sa walay pagtuo. And here, rejection is not all about ang pagkawalay pagtuo, wala sila mutuo, wala nila gidawat ang Ginoo, kung dili sa ilahang itawag natong familiarity sa mga butang, wala na nila makita ang kasagrado sa presensya sa Ginoo. They thought that the presence of God and His ang iyahang gahom makita lamang sa mga katingalahang butang, dili sa mga yano ug sa mga simple na butang. Mao na kung atong tan-awon si Jesus nagbuhat og mga katingalahan, and sa iyahang panultion daghan kay kinaadman mga makinadmanong mga pulong ang bibitik ug mitandog na mga dughan ug mga alimpatakan. Pero pagkita nila, uy, anak ramanday ni sis panday, yano ramanday ay ni. So nawala ang kasagrado sa ilang tanaw.
kang Jesus kay anak lang lagi sa panday, kailaran nila. In short, sometimes familiarity breeds contempt. Ug mao ni atong makita perhaps sa atong ebanghelyo. Ug kini usahay naatay ingani na mga hilom na batasan. Na usahay nawala na ang kasagrado sa mga minugna sa Ginoo. Sa atoang panimalay usahay makita nako usahay nakawagtang na ang gitawag nating religiosity sa pamilya. Kamo, pangutanon nako ninyo, manguros pa ba o magampo ba kamo, usa kamo mukaon? Basin magsigig duko sa cellphone ba, may unahon, usa magpasalamat sa pagkaon na gihatag sa Ginoo sa inyo ha. And this is too familiar with us. Nausahay nawala ang kasagrado sa lamisa na naaunta ang panag-ambitay, the fellowship, no? Mao man na siya gitawag nato basic na makita ang fellowship sa panimalay. Sometimes human communication is so instant and that we are too familiar because technology bridges those gaps. However, sometimes we are too individualized. Nausay ako galing, I'm also guilty of this. Nausay kung manggawas mi sa akong pamilya, mga tumig usa ka lugar, magpunay duko o magstorya kay magsigig scroll sa screen sa mga gadgets. Simple na butang, di ba? Pero usahay, familiarity breeds contempt. Ug mao siguro nindot na pahimangno ni Jesus sa atua. Na usahay, na wala sa atong alimpatakan o sa atong kasing-kasing, na bisan di ay sayano o simple na mga butang, pwede natong makita ang Ginoo. And if we have that, if we fail to recognize that presence, we might judge other and simply made them. So, mingon natog, anak raman na siya sa panday, mao na'y nahitabo ug nahisinati ni Kristo. Nibuhat siya sa misyon sa iyang amahan, pero ang nakita sa tao, wala ang Ginoo. And sometimes we are blinded by those kind of attitude. That the sanctity, no, kay kung tan-aw nato, di ba, ang pulong sa pagpasaylo sa Ginoo makasalbar og sala. Pero usahay dili na nato panumbalingon. Even in the ordinariness of the bread and wine with our and with the prayer of the priest, that bread and wine becomes the body of Christ, a simple bread and wine. But with the eyes of faith, we receive it as the body and blood of Christ. The ordinariness could turn into a sacred moment. Ug mga igsuon, usahay maunay usa sa akong pagpamalandong ug pagtan-aw maunay murag hinay-hinay na nawagtang sa atuang kasing-kasing sa kasagrado sa mga butang nagibuhat sa Ginoo. Bisan gali sa atuang relasyon sa usag-usa, sometimes we are consumed by consumerism. No? Na usahay ang relasyon, it becomes a kind of utility na lang. Na mugamit na lang og tao para sa kaugalingong interest. Na usahay, ang tan-aw nila, gamito na lang ni nako para ako malipay. And that is perhaps a subtle way of affirming what Jesus is telling us in the gospel of today. Maunang kung sa katapusan yun siya, wala siya muhimo og mga milagro kay kulang sila sa pagtuo. Ug unsaon man nato maigsuon ang atong unang pagbasa, nindot kayo og pagpamalandong. Na ang abot sa tao gihatag sa Ginoo. This is the concept of jubilee when we read
the first reading of today. No? Nakita nila ang kaayos sa Ginoo ug ang paninguha sa tao nag-abot ug didto. This is what we call a renewal, and that is the one of the points of the Jubilee. No, sa 7 ka simana or buwan, no, after that 7 weeks or months, there is what we call the 50th, and they repaid unsa ilang kulangan ug pagpasalamat sa kaayos sa Ginoo, and that is affirming the sacredness and the sanctity of God's creation and even our own effort. So mga igsuon, unsa may usa sa mga punto na makita nato sa atong mga pagbasa. Siguro mga igsuon, ang pagtuo nato mahanaw kini kung nawala na sa atong kasing-kasing ang kasagrado sa mga hinimo sa Ginoo. And how do we renew that? Let us go back sa pagpasalamat na gihatag. This is what we call a gratefulness of heart. No, ang mapasalamaton nga kasing-kasing unta mutumaw og balik. Because a person is grateful of what he has, would always value what he has. Diba, kamo mga ginikanan, bisan og unsa kabugat ang inyuhang gipasan, kamo kung gihigugma ninyo ang inyuhang pamilya, bisan og unsa ni kabugat, magpasalamat gihapon mo. Kay tungod kini you value what you have. No? Bisan gali, no, the generous giver always give. Na usahay may makasabot ka, di ka kasabot, ngano siya hatag nga di man masuklian. Pero that's the joy, his joy, her joy. Ug mao sanay ato ang tan-awon sa atoa. And in that way, perhaps we can start what we call the renewal of looking things that God could also be in the ordinary way. No, sa atong trabaho, una ba napasalamaton batangan na atay gitrabaho para na atay makakaun? Basin puro reklamo. No, sa atuang pamilya, nagpasalamaton batangan naa ang tagsa-tagsa kanato bisan og dili perpekto. So in that way makita nato sad unta na before we complain or even nahanaw ang atuang pagtuo, let's be grateful sa mga hinatag sa Ginoo. Kay pariho ni Kristo gipakita na niya ang buhat samahan. Namulong na siya sa kaluwasan. Nag-ayo na siya sa mga balatian or even pakita og mga milagro. Pero usahay wala makita sa tao ang kaayos sa Ginoo. Basin ba kita naasad ta ni ana? Mao nang siguro ang atoang ebanghelyo nagpahimangno nato na unta atong usbon ug tan-aw ang mangbutang na naa nato. Basin naa di ay diha ang Ginoo, wala lang nato gipanumbaling. Sa atong pagpadayon sa Santos na Misa, hinaot makita nato ang ka-importante sa mensahe sa atong mga pagbasa. Manindog ang tanan. Isalikway si Jesus sa iyang kaugalingong katawhan diha sa pagtuo, gidawat nato siya sa nga atong Ginoo ug manunubos ug muingon kita, Jesus, patalinghugi kami. Jesus, patalinghugi kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan madasigong magmantala sa pulong sa Dios ug pun-an nila kini uban ang hugot nga pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, patalinghugi kami. Nga malig-on kita aron uban ang kasibot og sa walay kahadlok, isangyaw nato ang mensahe sa ebanghelyo diha sa atong panimalay ug mga kasilinganan. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, patalinghugi kami. Nga ang mga misyonero magmapailubon og dili kawadag kadasig sa ilang pagsabot sa mensahe sa Dios ngadto sa dili
abi-abihong mga dapit, magampi-ampo kita sa Ginoo. Jesus, padalinghogi kami. Nga ang mga ginikanan sa baldadong mga anak, sila nga nagatiman sa mga idaran, ug ang tanan nga nanaganto sa panimalay o sa mga tambalanan sa hilom, magasaksi sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Jesus, padalinghogi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Jesus, padalinghogi kami. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi, alang kaniya pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso o pagkapari, labi na sa Order of St. Augustine, magampo kita sa Ginoo. Jesus, padalinghogi kami. Nga ang Dios mohupay kanila nga nanagsubo ug nagbangutan tungod sa kamatayon sa ilang mga hinigugma, magampo kita sa Ginoo. Jesus, padalinghogi kami. Langit ng amahan, masaligon kaming nagsangpit na kanimo aron imong dunggon ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Kaya mong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagama mo na kayong sakripisyo dawaton unta sa Dios amahan makagagahom sa tanan. Dawaton na sa gidawa at sakripisyo gikan sa imong mga kabut, alang sa bagay pagimaya sa iyang ngalan, alang sa pagkapasalanas tiguk na iyang santos nga simbahan. Ginoo inita nga mo mga kasing-kasing sa kalayong langit nun sa Espiritu Santo nga mitugot kang San Alfonso Maria sa pagsaulog nining Eucharistia ug pinagi nining maong misteryo sa paghalad kanimo sa iyang kaugalingon nga usa ka santos nga gasa. Kinamong ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasam kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayong adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataas. Santos namahan Dios nga tunhay o makagagahom sa tanan, angay matarong gayon na magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit kay imong gitugot na magsadyang simbahan diha sa fiesta ni San Alfonso nga ingon nga imo kaming gilig-on pinagi sa panag-ingnan sa santos na kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot kayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa maanghel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoo di sa kagahooman, puno ang langit, tungina sa imo himaya. Sana sa kaligtasan, dahil ang nag-aagi sa harap sa Ginoo, sana sa sana sa kakitasan. Santo Sigurdong tabunan sa tanang kasantos, ipadalay mong espiritu ng pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipigas ug mihatag dining ngadto sing matinun-an ug miingon. Dawata kini inyong tanan ug kan-a kay kining mga kong lawas na itugyan alang kaninyo.
Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niningat to si mga tinunan ug miingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo na iula lang kaniyo alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan na nagtubos ka na mo. Pinaagi sa imong Diyos upang kabanang luwas sa amin. Arong paghandom sa kamatay no pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahani ning paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga yan na muatubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo mi simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Jose ang obispong tigdumala ug sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang maigsuon na nangamatay. Malaumo na mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay dahil sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daigo, amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagahom na mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita sa mantong gamito ng mga pulong igitudlo kanato sa tuang manunubos. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo ni imong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Upasaylua kami sa mga sala, ingon na pasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa manulay, inunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalihawning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang dakong kaghimaya, ang sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang mga sala kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ipakita tang timaan sa tong panag-inisyonan. Panagdait. Kuda sa Diyos na nangawagan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Sa Diyos na nangawagan sa sala
sa kalimutan, kaluoy kami, hatagin kami sa Kini mang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos, mitanyag ikaw kang San Alfonso Maria, nga usa ka makanunayong tig panghatag o tig sangyaw ni ining balaang Eucharistia. Itugot nga kaming imong katawhan mo kalawat ni ini, sa kanunay ug sa ingon, magiusa pagdaig kanimo sa walay hunong. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Señor Santo Niño. Magampo kita. O Señor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo, ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo, ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo, ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami, og sudo nga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom, nagahalad kami karong adlaw sa among huna-huna ngadto kanimo, diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong, mahitungod lamang kanimo sila maghisgot sa among makasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Señor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Señor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isig kataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa maminantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinaadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloi kami hinigugmang Santo Niño sa kawaybili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo ug mag-alagad kanimo dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit.
Pangamuyo ngadto kang Senior Santo Niño sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapaobsanong pagsali. Sandali ninyo tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. Sandali ninyo tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Sandali ninyo tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. Sandali ninyo tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Sandali ninyo tabangi kami. Kung ang tanan mubiya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Sandali ninyo tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumungag gugma ingon ug among bugtong dalangpanan. Sandali ninyo tabangi kami. Diha nga ang among mga kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Sandali ninyo tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. Sandali ninyo tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Sandali ninyo tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among mga kahuyang mga paghisukamod ug sa tanan namong kaalaot. Sandali ninyo tabangi kami. Magampo kita. O Senior Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bug-os namong kasing-kasing dinha sa pulong ug sa buhat, o nga dili gayud kami muhunong sa pagdayig kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok o sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mubiya sa pag-amuma kanila nga imong giligon pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga Santo Niño, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong nga makasing-kasing. Himua nga ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan o kakulang sa paglaom tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang amo mga pag-ampo o ipadala kanamo ang kalipay o hinabang aron kami magdayig kanimo uban sa Amahan o sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kini. Ug manalangin kaninyo ang Dios na mga gahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos na misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!